Santo Niño, pamatia, hininga mo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig di ang subos kada utang. Santo Niño, ikaw ang among paglaom. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Lunes, Nobyembre 8 tuig 2021. Sama sa nandar matag Lunes ang mga ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal national ug mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang may labot ang lungsod. Among basahon rin yung mga text messages nga para natin tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos Rabacalog sama sa nandar kaubanatong atong partner matag Buntag, Konsihal Maluwano Inokando Tabar. Cons, may buntag. May buntag sting viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Sugdanday na tatong programa pinaagi sa pagpadangat sa atong latest weather update. Apan samtang nagpaabot ta sa atong weather forecaster, ari siya ta magsugod sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, NBI 7 nabs wife involved in alleged killing of husband. Land dispute eyed as motive. Sa Super Balita sa Sunstar, usa ka libo ka driver sa libreng eskwela theoretical driving course sa LTO-7 alang sa mga driver sa habal-habal sa Talisay City. Sa The Freeman, today in Cebu City, 500 kids to get COVID vaccine. Sa Banat News, sa The Freeman, asawa na sikop na usa sa mga suspek sa kamatayon sa iyang bana. Sa Philippine Daily Inquirer,
DILG told no vax, no 4-piece subsidy illegal. Sa Philippine Star, minors, seniors now allowed in PUVs. Sa Manila Bulletin, government moves to make COVID-19 jab mandatory. Ug sa Tempo, senators reject no vax, no aid. Maugad tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa atong pagbalik atong paningkamutan nga makapadangat kita sa atong weather update lakip na sab atong mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang, Bong. Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, arang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy.
Maraming salamat sa buong Maayong Buntag Pinoy o ani nga kini atong mga balita atong kutluon gikan sa mga pamantalaan. Ang Dagbayan Subo magsugod na karong adlaw no Nobyembre 8 sa pagpamakuna sa mga minor de edad nga himsog o kadtong himsog no og walay comorbidities adto sa designated site sa Asnar campus sa Southwestern University. Kanang tugod ang giunan ini katubang dunay sakit nga lain kon comorbidity. Istrikto nga why walk-in nga dawaton kadto lang nagparehistro daan moy at timanon apan kinahanglan nga magpasabot nga maabtan og text message o advice gikan sa Cebu City Vac sa dili pa mo adto sa Asnar Campus alang sa pagpamakuna. Uy, kinahanglan gyapon huwaton ang text message. Ang naka-schedule sa mga adlaw, ang mga ginikanan o guardian mukuyog sa bata, magdag ilang valid ID. Kung guardian, magdaog written authorization gikan sa ginikanan sa bata. Kung naa sa abroad, kinahanglan mukuha og power of attorney alang sa designated guardian. Ang mga sakop sa Philippine Pediatric Society Incorporated sa Central Visayas, ubos sa pagpangulo ni Dr. Alfredo Bongo Jr. mutabang sa paghatag og bakuna sa mga bata sa Southwestern University Asnar site. Pao kato ang giklaro gyud nga gikinahanglang magparehistro ug gunya maghuwat pagyud sa text messages. At least 500 ka mga minor de edad nag-edad og 12 ngadto 17 anyos ang gipaabot nga makadawat sa bakuna karong adlaw. So kadto lang i-schedule atong balikon nag-schedule lang na bakunahan karong adlaw ang dawaton sa Southwestern University Pinma. Si Dr. Jeffrey Abones, officer in charge sa Cebu City Health Department, pahinumdum sa mga ginikanan o guardians nga datong itong mga required documents nga atong gihanlan sa unahan. Okay? Klaro naman tingali na, no? Klaro na. So, ano nga kining dugang mga balita? Ang mga motorista, kaniyang tugod, ang mga motorista, padakpan ni sila, labi na gyud kon ang gamiton kanarang traffic citation ticket, PCT. Di man na imerguhon ang lisensya niya na. Igo man ang tagaan sila og resita. Unya, narani mo, nga mo adto ka dito, aron bayran, adto ka sa LTO, aron bayran nimo ang imong violation. Kapag karagana na, dili makabayad. Dili mo bayad. O ang uban niya na, paabuton nga ma-renew. No, ma-renew ang registration sa sakyanan. Inig-renew sa registration sa sakyanan, makita dito na dunay violation. Ang sakyanan may isuat dito na dunay violation, ugo niya ang mao nga mga what you call this, ang mao nga mga operator o tagiya sakyanan may makabayad. Although naiuban tingali nga naa, mahatagan sila og kailahag yung lisensya pero juter gyud kay na. Muna yung nakadaghanan niya na ang kadaghanan ini kung galing malakpan ka niya ang ihatag kanimo mo kining traffic violation ticket motor vehicle something nangtangon gyud dawa kuhaan gyud ang imong lisensya. So mo kana ang legal section sa Cebu City Transportation Office mi-file na og 61 ka mga kaso to settle katong mga traffic violation nga wa pa ma-settle sa mga drivers o operators sa buwan sa Oktubre. Ang CCTO may pahinumdum nga katong i-issuehan og citation ticket nga kinahanglang i-resolve ilang violations immediately aron di sila maka atubang og legal charges. 72 hours ang ihatag kanila sa maong pagsettle sa ilang violation.
Okay. Kining carbon market, kon suwa pa man gyud ay ni human ang lalis ani no. Sige pa man di gyapon. Abito na kog ilan na ning na ayom-ayom na nila ang kanang mga tao diha nga nagsigig protesta, abi na kog okay na, pero di pa man gyapon. Na may mga grupo nga mi demanda. As a matter of fact, mga 195 ka mga grupo o mga tao mi perma og manifesto alang sa simple, clean, orderly, safe og cheap carbon. Ang signing sa manifesto gihimo nitong Biyernes sa Carbon Alliance, sa dihang Carbon Alliance, miatubang meaning pag-demolish sa ilang dapit. Ang ilang nga di gyud ta ipa-demolish. Tungod meaning gimbutan sa joint venture agreement kung JVA between the Cebu City Government ug sa Megawide Construction Corporation. Ang mga vendors o mga residente sa Carbon Market Zone sa Union ay miyaw sa Regional Trial Court nga hatagan sila fresh socio-economic development framework on the rehabilitation of Cebu's biggest market, guided by a genuine desire to uplift the welfare of the marginalized sector. Muna yung nakadaot din paghapon magkasinabot. Kuyog sa uban ng mga concerned citizens ang grupo miauhan sa og public consultations o ingon mo sa public hearings sa bisan unsang plano kalabot sa carbon market, stressing na ang interest sa general public should be placed at the heart of such discussions. Hinay nga i-desecrate ang cultural heritage, mamani usas mga gibarugan, na kini usa ka cultural heritage. Sila nagkanayon nga ang Cebu City Government muhimo og feasibility study for alternative public markets nga mas barato o environmentally friendly. Ang local government gikinahanglan nga mo determine sa maayong paagi pag-develop sa carbon public market nga maghatag og unang pagtagad ngadto sa kooperatiba as well as istudyuhan ang economic o financial viability sa buong kalihukan. Suma nila ang multi-billion joint venture agreement between Megawide and Cebu City Cebu City government on carbon market rehabilitation makapapahawa sa dagdahan ng mga vendors. Pinag-iihap 6,000 ka mga vendors o enterprises bisan pa kung suma pa dunay full protection guaranteed under the 1987 Constitution pinagi sa social justice and human rights cause. 6,000 kabuk ang mga tangtang ng mga vendors of enterprises. Likewise, kapin sa usa ka libo ka marginalized families ang matangtang ma-evict papahawa sa mong ilang gipuy-an, although ang maong dapit gideklarar na nga usa ka socialized housing site both by the Cebu City and national government. Gideklarar naman kuno na ang gipuy-an ni mga usa ka libo ka buok mga tao. Gideklarar na ni Cebu City ug sa national government na housing, a socialized housing site, kunya nganong papahawaon man kuno sila. Ang proposed developments na mag-appeal sa construction sa usa ka mega mall, usa ka hotel, ug laing tourism-inspired developments nga pupariha sa world-class city, impertinente sa mga vendors. Wa kini lami alang sa mga vendors ug ordinary consumers. O kini hinoon makadugang lang og problema kanila sa grupo. Sila mipuno nga ang carbon market zone usa ka numero 1 tinubdan og trading area
sa mga barato nga mga palitunon ug mga supplies sa Cebu Province. Hinoon ang imposition and collection sa higher fee gikan sa market stallholders in order to allow Megawide sa pag-recover sa ilang investment na moabot og 5 bilyones 500 milyones pesos. Mao kini ang makapaumento niya sa presyo sa mga palaliton nga baligya diha sa carbon market. Sa iyo niya na ang alliance mitawag nga inulipikar ang joint venture agreement tungod sa nagalain-lain nga legal violations, primarily sa pag-appeal sa public state authority properties nga way labot wa parang iyaha sa Cebu City. Ang carbon market usa kini ka cherished cultural property, usa ka heritage zone involving areas dating back to panahon sa Katsila. Thus, ang demolition is sacrilege and a breach of the provisions of the National Cultural Heritage Act of 2009. Angan sa merkado was inspired by the railway transport built during the American occupation that brought coal from Danao and Karkar to power engines. Kuning carbon kanang isugnod kanang atong gitawag o sa English og coal. Mao kana mga higala ang pangayo na sa grupo. I don't know kung kanos pa mahuman kining ila diha, pero nagsige na og trabaho. Isa man nimo nga nagsige naman nagtrabaho. Naay gisira des Cordoba kon Kaning giingon sir ba nga murag ni pirma sila manifesto ang pangutana ni sir kinsa kay maminaw ani nila no? Mauna ang ako lang is they have to call on the congressmen o gatong mga tao nga nipasaka og kaso batok nining Mount Joint Venture Agreement. Doon naman to yung mga kwankons, mga kongresista na ni padangat og kiha dito sa Korte Suprema may tungod batok dining Joint Venture Agreement. Ug usa niya ng ilang gisgutan nga kini dinhi usa kini ka gideklarar nga heritage area o naay daghan diha nga yuta ko diha nga yuta nga dili wa ni parang iya sa Cebu City nganong gi-appeal man sa ilang Joint Venture Agreement. Kana unta mao ta ni ilang dalon. Kung tinuod ni tanan nilang giingon nga why ma-displace kanilang daang pag-appeal ni Erwin Gokong nga head sa CEBU usa if not ang labing dako no nga kanang organisasyon sa mga manindahay din na is really kanang telling kay kanang ano man bi kaingon ka ba nga ngano manghungtod karon nagsige gyapon sila og supak, sige gyapon sila protesta, which means mapag gid na maplansya din ha. Wa maplansya tungod kay gibarugan man yun sa city government na sakto na tong ilahang joint venture agreement. Bisan tuod og gikuwangan pa ang mga vendors na way klaro para kanila ha. Way klaro wa pag yun ma-exhaust pag-ayo ang mga problema. Unya murag gipirmahan na dayon ng joint venture agreement sa mga konsehal sa daghang mga konsehal tawa gani makabasa sa joint venture agreement ni appeal na sa aprobar ning joint venture agreement. Una karon nga ang hal-hal man sa ning ato ang mga pinili na uban mo na nahitabo saon mo na. So hangtod karon I don't know what will happen if there's going to be another administration, be it the Margot Osmeña administration or Mike Rama administration, because I understand si Mike Rama ang iyaha is going to correct the flaws meaning Mount Joint Venture Agreement, but I don't know about Margot kung nga kung madugog man do gikan sa mga konsehal sa POPK nga murag against sila nining pag-redevelop nining carbon market. What do you think? Para nako murag kanina kuan gyud na apiki gyud ni siya nga nasugdan because this would have all of these things should have been taken into consideration but if you wanted to enter into a contract or a joint venture agreement such as this, the best time to have made it would have been
within the year, no, from the assumption of office. Kay karon di makakabaon sa outcome sa elections. And even before elections, there are already a lot of noise, there are already a lot of protests, opposition, and you can never be sure about the outcome once there is a different, bisag one or two or three personalities nga makaingon ka nga nausab ang kamada o kanang placements sa mga opisyales sa usa ka lugar diin gipahigayon ang project. Dako ba sad siya impact in the sense nga it could raise some points, ang mga tingog mapun-an, di ba? Lain og lahi og panahom would also be a major consideration. Pero ang akong tanong ani kon, kung man sa kitistiyan ang taga Megawide nini, tungod kay if worse comes to worse, it's the city government, kita na mga munupyo sa Subuanon, mga magbubuhis, mga alkanse. Why? Because they were just asked for the reimbursement of their money and the interest of their grant, of their capital. Because that's part of the joint venture agreement I would like to begin. Sakto, sir. Ganan ko sa imong termino, sir, nga di magsakit ang ilang tiyan. Murag unsa may amo nga kuan man na. Pero ang kinsang tiyan ang magsakit, sir, ang mga Subuanon ug di ni magkadimaon. Correct. Ato ng kwarta ni bayad diha. Klaro kay nga joint venture agreement na kung galing gani dunay mga dili mapatuman na naana suwat sa joint venture agreement nga budto na tay mga tulubagon, dunay mga damages na ma-incur on the part of the Cebu City government. Napaw nagdi na yun. Do you think this will be a major consideration for voters on May? Yes. If properly funded, if properly brought to the fore, if properly brought to the air, kunya i-explicar kung unsay tinuod na muresulta ni ana kanang pagtukod ng carbon market o kung ugaling dili ka na ihinayon sa karon nga panahona unsay mahitabo. Dako kay sa pagkakaroon god murag wa man ta maggunahuna nga og dili mahinayon sige lang may nunan di mahinayon di ta kagasto no. Ang nagasto nila og pila na ng paninglo nato og gani tingali patungan pa. How about what do you think about the participation of Bimbo Fernandez, who is a candidate for vice mayor, chairman of the Pagtambayayong Foundation, and one of those who signed the manifesto? Is that something that you think could further strengthen the points made by these vendors protesting the development? And on the other hand, do you think that would also be plus points for his candidacy? Sa candidacy, pamagod ako kay ko kadungugay nga nag-appeal siya diha. Kinahanglan na iya ng kuan. Una iyang i bandira nga usa sa iyahang mga advocacy nga iyang gusto nga ipadayon ka ng carbon market, limpyuhan lang, gunya limpyo, barato, kanang iyang ipangayo sa mga vendors karon. Wa gay ko giwa nga si Bimbo di ay if Bimbo will really exert effort there and be in the front lines, being a former USEC or Undersecretary of the DILG, ang iyang involvement ka na mga inana urban poor, plus sa iyang connections with the progressive congressmen, I think dako na og plus factor, no? Kunya kung galing iya nang madagyon mao ni iyang himuon nga advocacy ug unya mo iyang himuon nga silbi usas mga programa sa panggobyerno dining iyang karon nga pagkampanya sa iyang kandidatura pagka-vice mayor. I think so. And for one, kanadaan dihang mga vendors will really look for him. Plus, on the other side pod, there is also one nga nilansar kani adto na pildi karon nilansar pagbalik kinis Maria Pino, aliado o naa na nahisakop sa grupo ni full-fledged
Acting Mayor Michael Rama sa ilang grupo, kini si Maria Pino nagpapili pagkakonsihal, dako ning tingog kani adto sa grupo sa mga manindahay, and at the same time, taga-dinha yung dapita. I don't know sa dugon sa epekto sa daani sa ihang tingog, for sure, ari gud siya pabor sa privatization, di ba? Or sa joint venture agreement, kay nabiya siya na naisakop sa administration. I don't know, si Rama, unsa man gyud ang iyahang, akong nasabot ang Rama is murag against, nga in favor siya nining mao. Murag ako masabot in favor siya, doon na lang siya yung mga some provisions of the joint venture agreement na gusto niyang kuryaan. Gusto niyang Pero tarungon. that was before. I don't know now if the stance is still the same. Wow. Mo ba? I'm not saying that there is, but I'm not sure ba kung unsa na karon considering nga naghiusa sila ni Mayor Edgar Labella, wa na tong mga huhungihong kani adto nga murag na ay mga internal. Karon murag wa man, murag hapsay man sila, nagkasabot man sila. I don't know unsa impact ana. Ato lang hoton og mutingog ba si Mayor Mike Rama ni ini. Party ani, no? Kung pakahilom lang siya, yun, mga tao nga na, antuan na siya dito, okay na sa joint venture agreement. Kay neto muna, murag, sawa man to siya gamay. Munya, kinahanglan nito. Kay, dako magandang issue agad. Di magandang lalim ng kaya. Niya kinisang atong mga uban ng mga konsihal na unsa ba sa nga tawhana mas pansitan, muna yung nakadaot. Muna yung nakadaot pa, kaya ugwa pa na nila tagai og authority si Mayor Labella to sign an agreement with Mega White. Duwa pa na may tabong nga na. Sila may naghatag. Unya, ipangutana, minun si Mayor Labella, kung taga-ano authority to enter into an agreement, niya, karon ni-agree na ko, pirma na ko, inyo na siya kumpasanginan. Tao man di mo. So, ato sa nang tanaw nagkita ng mga kongresista rin ang murag ng tuog pansitan. Tayo mga konsyal. Well, anyway, kining ato lang paabuton, ha? Yes, kay ang ako lang ding i-emphasize, sir, akong gitan-aw ang katong ilang mga sa social media, no? Ang ilang mga hashtags, number 1, no to carbon privatization. Ikaduha, yes to renovation, no to privatization. So, wala sila supak sa pagpanindot, pagpalambo, pero di lang yun sila ganahan nga i-privatize. Yes, ang ilalagi, simple, clean, orderly, safe, cheap, carbon. Well, simple kaysa. Which is supposed to be the purpose of putting up that area. Yes. O man kuan ba? Dili man na ingon nga magbutang kay mo pa na ituyo kanang tudaan sa mga nagtukod niya na panahon sa Amerikano di gidako na laan nila the building. Wa man yung nana man gida. So makaingon ta sir nga legitimate sa dang ilang mga panawagan. Legitimate sa ilang panawagan. Kaya ba mo sila nga the time will come. Namusaka gyud ang ilang beranan, ilang abangan diha sa kuan. Sa mao nga building. Unya doon na pa ilang gingon. Doon ay pila 6,000 kabok. 6,000 kabok nga dili maka-appeal diha. Mao na ilang gingon. 6,000 kabok silang mga vendors dili ma-accommodated diha sa mao nga bag-o niya nga building 6 daray. According to them, the multi-billion peso joint venture agreement between Megawatt and Cebu City government on carbon market rehabilitation will displace 6,000 vendors and enterprises despite the full protection guaranteed under the 1987 Constitution through its social justice and human rights clause. Mao na usa sa akong nahibudngan sir, nganong mo insister ang maong grupo nga dunay mga ma-displace nga 6,000, which is not a small number, ha, daghan kaayo na, but yet at the same time the other camp says walay ma-displace. Muna akong hibudngan ingon wa ang tanan yun balik ra gyud Japon nya kini sila dingom sa 6,000 limang ka 6,000 may mag 60 na kabo 6,000
Unya, doon na pa'y usa ka libo ka buok na marginalized families in town, mga pobre, na matangtang sa ilang karon nga gipuy-an. Na kini ilang gipuy-an, gideklarar nga socialized housing, dili lang sa Cebu City, kundi dili appeal sa national government. What right do they have to evict this marginalized settlers? Kalibog. And at the same time, maluoy sa tao, mablak ka sa tao. Man tayo question anang di taganahan mo lambu. Ganaan tagkalambuan, pero may sigurong timbang-timbangon sa Diyod ug maayo. Labi pa sa atong mga sakop sa konseho nga mo'y gitahasan, nga mutingog alang sa ato ang kaigsuunang subuanon ug mo'y mubarog unta pagpanalipod sa katungod ug kaayuhan sa mga subuanon. Labi pa nga mo'y nang butar sad nila ug nagbutang nila sa pwesto. Ay mo gilom-gilom di Tapi kay politika ron. Mo na kuya sir. Kaya ako. Hala, kay baw ka? Ngayon mo na panahon ron ng mga kwan. Kuyawan, makode mo sir. Ay, kanang mga imong mga pitik-pitik ginagmay, mga all of a sudden, pero more ka ng hulmigas ba, ginagmay, pero mamahit pod. Naman na yung mga hari yun sa panahon na. Hi, mo na giingon sir nga to be a fly on the wall during those meetings, no? Yes. Okay. Kung saan ang Bura-Bura Cottage? Have you been there? No, I haven't. Sabot nini. Kay gibalita man yun na ang Cordoba, pasirat Bura-Bura Cottage tungod sa Kalapasan. Floating cottage din yung Bura-Bura. Cottage ko, no. Dagan ko ng Kalapasan sa local of national laws. Na. Ang Facebook post, ang lokal ng gamanahanan niluwat og order of closure sa business o cease and desist operations sa Bora-Bora Floating Cottage niadtong Huwebes, Nobyembre 4. Suma sa investigasyon naghihimo sa hepe sa Cordova, Police Captain Ramil Dugan niadtong Nobyembre 2, nasuta nga daghang istruktura nga gitukod sa maong dapit. Mao kini ang nag-aghat kan Cordova Mayor Therese Sitoy Cho sa pagsusi sa autoridad sa dapit. Base sa post sa Cordova, ang floating cottage sa kalapas sa Article 12, Section 2 sa 1987 Philippine Constitution nga nagkanayon, all waters and fisheries of the Philippines are owned by the state. Muna, owned by the state, beyond the commerce of man. Dugang pa, why business permit gikan sa Business Processing and Licensing Office sa Municipality of Cordova. Pagtukod og building, no why building permit gikan sa Office of the Building Official. Kakuwang sa sanitary permit gikan sa Rural Health Unit ug kapakya sa pagsumiter sa ubang dokumento sama sa real property tax receipts of occupancy permit. Ang team mipatuman sa closure sa Bora-Bora, Cordova, naglakip sa Business Processing and Licensing Office, Marine Watch Engineering Office, Disaster Risk Reduction and Management Office of Philippine National Police, Cordova. Ang Superbalita Cebu na kamot sa pagkontak sa tagduma sa Bora-Bora para pakya sa paraandam ang talaan sa pagpatik silang site. So therefore, this is a floating cottage pero murag permanent structure na tingali ni. Dili ini kanang murag maglutaw-lutaw. Na, mao na problema din niya. Murag wa siguro ni agi sa LGU kay ug ni agi pa nga nung na abot man aning puntuha nga before ka makahimog mga iwan ana, do naman na yung mga specifications nga mga angay tumanon, di ba? Subay sa balaod. Wa gyud. Tingali kay mo may sultider yang mayor ningon nga why business permit gikan sa Business Processing and Licensing Office sa Municipality of Cordova. Pagtukod ng building, why building permit? Gikan sa Office of the Building Official, kakuwang sanitary permit sa Rural Health Office, kapakya sa pagsumiter sa ubang dokumento, tama sa real property tax receipts o occupancy permit. Pithapit tanan na violated. So ako ka, Anthony, mauna ang Toledo, sa Cordova. By the way, murag si Mayor Cho, murag di naman bulagan, no?
si Therese Sitoicho, ang incumbent mayor karon murag di na mudagan. I don't know. Anong dili? Basta nga kung iba ang dili na mudagan. Kunya, di asay wa ko sabot cons. Kay doon ako ni bonsai nga mubalor og 500,000 sobra sa kadagatos kabo kadagkong kaang sa endangered plants ang na-embargo sa mga personnel sa protected areas and special concern division sa Department of Environment and Natural Resources. Manang embargohon man yung inikot. Di man ni natural nga ni turo. Ila man yung gitanom diya sila ang kaang. Pakasabot nini, og endangered species din siya, niya, muputol tagsanga, atong itugsok dahil sa tuang kaang niya, ni turok, atong gibunsay. Ito pa kaya balaod. Di kay ko familiar, ana, sir. Sorry, hawak ko sabot nini. Si Undersecretary Delberto Leonardo, mo'y nangunay sa operasyon sa pag-embargo sa endangered plants sa DIPA sa pipila ka mga residentes Barangay Babag 1 dakbayan sa Lapu-Lapu nitong Biyernes. Kuyog-usab sa ibong pagpang-embargo sa maong mga tanong ang mga operatiba sa Police Drug Enforcement Group Visayas Special Operations Unit nang appeal ng drug enforcement. Pinanguruan ni Police Brigadier General Ramos Medina, Director sa PDEG, barangay official sa Barangay Babag. Si Leonardo nagkanayon, ang mga tanong na ilang ipagsakmit, tungod kay nihit na kayo makita daplin sa kabaybayunan kining mga tanuma nga may adunay dakong tabang sa padayon ng mga beach forest. Ibot din na nina, wam na liibta. Kung magbunsay ka, di man ka kinahanglan mo ibot nga ng punuan yun. Sa duha ka mga operasyon nga gilusad sa DNR ug PNP ni atong Biyernes sa Buntag paingon na sa hapon, gibana-bana ni Leonardo nga moabot sa tunga sa milyon ka mga pesos ang balor sa endangered plants na ilang nasakmit sa online kasi ito na-monitor namin sa online yung bintahan. Ang laki ng halaga ng bintahan sa online. So what? Dugang niya, na pinagi silang pag-order sa online, natumbok nila ang lugar kung asa nagikan kini mga tanuma. Nakurat ang mga grupo silang nadiskubrihan na ubay-ubay sa mga residentes sa Barangay Babag 1 ang ilang saksiyan mismo na nagtanom sa mga matang sa mga tanom. Hinungdan nga ila na kining ipang-embargo sama sa tanang sa nanag-iagikan sa nanag-ian ini. Kipasabot sa opisyal na ila kining ibuhat ang pagpangnakmit sa mga klase sa mga tanong tungkol kay hapit na mga hurot. Kung dili, hatagan o pagtagad, piligrong mahurot tanan. Dili maubos sa 20,000 pesos pataas ang matag kaang sa endangered plants nga baligya ngadto sa mga pumapalit. Kariyo Dragon. Nahibong sa gyud ko aning balita, sir, kay nganong naay drug enforcement group. Na may drug enforcement group. Yun sa nila gilikit nilang bonsai wa man. Unya kanang bonsai kon kung sa may violation mo niya na. Ay hapit na lagi ko no mahurot na unsa. Imong gipropagar galing inoona. Ipropagar mo ang maong tanom. Tungod ba lang kaya nakaginansya sila, kita, naka-negosyo sila nini. Kung sa mga kunog, panalitag, pa kuno nila bunsaya. Yun sa madanig, gipangibot na nilang tanom niya, gibutang bonsai. Ako kasabot ni Nikon. Usad. Sa karaghanan sa bonsai, mura mag-ilarang i-markot, i-graft, i-tanom. Nothing will happen to the main stem or the main trunk. Yung lagway ni Leonardo nga nindot pagkaangkon sa mga klase sa mga tanong tungkol kay gawas sa mahal, kung palito nindot o sa mga tanahon sa mga tao kung ibutang sa gawas panimay isip dekorasyon. Ang DNR mususi usab sa mga naimbarguhan o endangered plants kung doon na ba sila tulubagon silang pananom.
kini mo'y usa sa ilang investigasyon samtang si Marisa inihaw sa babag uno usa sa mga naimbarguan o endangered plants ipasabot na wa kini kasayuran sa maong mga tanom nagkabahin di ay kadto sa gidili nga itanom. Dugang ni Marisa ang iyang banag yun ang nananom sa mga tanom hinungdan na sa iyang pagkaibaw nga gidili dahil tungod sa iyang kadlok way daghang langan si Marisa sa paghatag sa mga tanong ngadto sa mga tinugyanan. Nakugang usab si Marisa na pagkaibaw nga perti man di kayong mahara sa mga matang sa tanom sa presyo nini sa online market. Di sila mo nag-online ni kon. Ipalit tingali ni. Ipalit from them. Kunya, i-online sila yung tao sa middleman. Muna nakakwarta pa kayo ang middleman. Tanawa na ni kon. Mura man nag-great food. Nya ilang gikuan, ilang bonsai, ilang tanom. Nakoy nabasahan ka ni adto sir nga kuan. I don't know if this is the same bantigi ko no kay kanang gipang confiscate pud to before mga bantigi. Nya pero mao lagi kanang naglibog lang ko actually nga nung naay PDEG ba, Drug Enforcement Group ba. Because you're not destroying the plant. Wa na nimo putla o gunya imong isugnod o imong himuubay. But you're propagating it. As a matter of fact, ang mupalit ni nito ka mahal, paninduto ni galmo ni bagayo. Ang balaod matud pa sir sa DENR kining gitawag og 9147 Wildlife Resources Conservation and Protection Act nagdili sa pagkolekta, pagpamaligya o pagtransport sa threatened species with penalties of imprisonment up to 6 years and a fine of up to 200,000 pesos. But I don't know how serious they are or how massive is their information dissemination. Kay nganong ni-thrive man ning mga ingon ani. Bantige is mangrove. I don't know if this is the same thing. Mao tingali. Basin, no? Kay nganong gidakop man. Mao tingali ni. Basin, posible. Diday. I mean, tanawta nila kung makadaot pag na karang giuna na, gipangibot ba na nila dito, pinay nga muturok na dito dapat yung dagat, ilang ibalhin nila sa kuan, ibalhin nila sa tarang kaang. O niya, wa na ba inahabilin dito, kanina mas lahapit na nahurot, ug unsa say epekto kung panguhaan to dito, ug mo umangani, mas may sigurong i-regulate, or if they want to collect, they have to also give pananglitan mo yung kag mo collect ka, o for every stem that you cut, plant how many more in the same area where you got it. Murag na ba? For me, you are propagating the plant. You are not destroying it. Diba? Wa man na patya. Didaghan gali hinuna. Gigam na pag-ayo. Ay, baka na sana. Buong ko niya, diri sa Cebu City, ang Cebu City Environment and Natural Resources Office, ni kuan na noon, why objection sa pagpamutol sa 400 Gs ka assorted trees nga ma-affected sa development of a certain subdivision. So mao na ato nang ipahiluna ang ato ang mga priorities ug pagpatuman sa atong balaod niya. Break pa man ta sir no? Yeah. Great sa kog mayong buntag mayong hapon di ay sa ako ang former SK councilor sa Manila do niya. Apil sa niya siya sa Oasis of Love ug karon tuan na nahimutang sa Houston. November 7 pa kuno dito. It's 5:52 in the afternoon and she's watching from Houston, Texas. So 5:49 p.m. DST man daron sir. Start of daylight savings time there in Houston, Texas. Hi. May hapon din ha Fitzy Ann Ocampo. And of course to Sophie and to your family. Stay safe din ha and we miss you. We hope to see you when you come home sad. Puhon. So yeah. Okay. O yeah, balik na rong taon-taon alang sa atoang Monday ron sir. So tulo ka book atong COVID updates when we return. Please stand by. Hello Cebu. Hello Cebu.
Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo, padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Diyos, mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot, ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan
tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Di siya kumutuog na Ginoo. Ado na pod Ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Ang mga tao, wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Maayong! Basta tayo. May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga, ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Thanks, hello sa Maayong Buntag Pinoy. Ano yung kiningatuang bulletin sa Department of Health Region 7. Arita magsugod sa atoang November 5, COVID-19 case bulletin number 505, dated November 5. Ang atoang new cases for Cebu City, 12, Lapu-Lapu 1, Mandaue 0, Bohol Province 5, Cebu Province 16, Negros Oriental 112, Siquijor 0. We had 146 new cases last Friday. Additional reported deaths, usa sa Cebu City, usa sa Mandaue, duha sa Cebu Province, isa sa Siquijor, the rest 0. We had 5 additional reported deaths last Friday. Additional reported recoveries, 12 for Cebu City, 2 for Lapu-Lapu, 1 Mandaue. Sa Bohol, 16, Cebu Province 19, Negros Oriental 214, total of 264 additional reported recoveries. Niadtong Sabado, November 6, ang Cebu City nakatala og 19 new cases. Lapu-Lapu 2, Mandaue City 0, Bohol Province 5, Cebu Province 15, Negros Oriental 84, Siquijor 11, total of 136 new cases last Saturday. Additional reported deaths, Lapu-Lapu City 1, Bohol Province 4, Cebu Province 2, Siquijor 1, total of 8 additional reported deaths. Sa additional reported recoveries, Cebu City 13, 0 for both Lapu-Lapu and Mandaue, 8 for Bohol, 22 for Cebu Province, 32 for Negros Oriental, 0 for Siquijor. Total of 75 additional reported recoveries. Samtang ang latest kagahapon, November 7, Cebu City dunay natala nga 7 new cases, Lapu-Lapu and Mandaue 3, Bohol 8 new cases, Cebu Province 6, Negros Oriental 4, Siquijor 0. We had 31 new cases yesterday. Samtang sa additional reported deaths, usa sa Cebu City, usa sa Lapu-Lapu, 0 for Mandaue and Bohol Province, usa for Cebu Province, 10 additional reported deaths for Negros Oriental, 1 for Siquijor. Total of 14 additional reported deaths yesterday for Central Visayas.
Additional reported recoveries, 1 for Cebu City, 0 for Lapu-Lapu, 2 for Mandaue, 19 for Bohol, 4 for Cebu Province, 0 for Negros Oriental, 163 for Siquijor, total of 189 additional reported recoveries. Sa atong active cases, Cebu City has 285, Lapu-Lapu 68, Mandaue City 64, Bohol Province 467, Cebu Province 546, Negros Oriental 2,680, Siquijor 1,043. Total of 5,153 active cases for Central Visayas as of yesterday. Wow. Nindot kang tanaw ng mga single digit. Naon pang ma-maintain o os-os pag yun and inaot pa nga mauna ni gyud ang tanan nga mga hospitals reports sa mga hospitals o mga laboratories ha. E tingnan mo kalit na ni sulbong tewa ka-report ako ba. Thank you, Lord. Arita sa atuang politika, diyan na sa ilaing survey cons. Layo ra kay ni sa survey ato atong gibasa natong Sabado katong survey sa publikos o ingon man usab sa RP Vision and Development Foundation. Kini siya Road to Malacañang Palace sa Pulse Asia ni siya. Atong ang ilahang respondents 2,400 gihimo nini itong September 27 ngadto Oktubre 8, no? Ang number 1 Bongbong Marcos 23 point no? 23.50. Si number 2 is Manny Pacquiao 19.75. Number 3 is Isko Moreno 18. Number 4 is Lenny Robredo 14. Number 5 Ping Lacson 12.50. Number 6, Bato de la Rosa, 7.75. Number 7 is Leode de Guzman, 3.25. O number 8, si Bert Gonzalez, 1.25. Sa Vice President, si Tito Soto, 44. Si Bongo, 21.5. Kiko Pangilinan, 18. Vito Atienza, 8.5. O si Dr. Willie Ong, 8. Ari kita sa dining mga areas diin sila og ang ilaha usab nga ratings, no? Si Marcos is number 1 sa NCR. Ang number 1 sa NCR 39. Kunya ang number 2 mao si Isko Moreno 24. Number 3 mo si Lenny Robredo, 15. Number 4 si Lacson, 14. Number 5 si Manny Pacquiao, 11. Number 6 si Bato de la Rosa, 0.05. Number 7 si Leode de Guzman, 0.02. O number 8 si Gonzales, number 8.01. Sa the rest of Luzon, outside of the national capital region, ang number 1 si Marcos gapon 29%. Ang number 2 si Isko 19%. Number 3 Lenny Robredo 16. Number 4 si Lacson ug si number 4 si Lacson is 16. Number 5 si Pacquiao 14. Number 6 is Bato de la Rosa, 07. Number 7 is Leode de Guzman, 0.06. Tabla og si Bert Gonzalez, 0.06. Sa Visayas, si ang number 1, kang Marco, number 1, si Pacquiao at 19. Number 2, si Isko, 17. Number 3, si Lenny Robredo, 16. Number 4, si Marcos, 15. Number 5, Lacson, 10. Number 6, si Batos, 0.07. Number 7, si Leode, 0.03.
ug si Gonzales 0.01. Sa Mindanao, ang number 1 si Pacquiao at 35. Ang number 2 is Isko at 12. I'm sorry. Pacquiao at 35. Yeah. Number 2 is Isko at 12. Number 3 is pareho sila. Si Bato de la Rosa, tag 12 sila. Number 4 is Bongbong Marcos, 11. Number 5, parehasan sila ni Lenny Robredo, 11, sila Bongbong. Number 6 is Lacson, 10. O number 11, si Leode, 0.02, o si Gonzales, 0.01. Sa Vice President, sa NCR, nag-una si Tito Soto, 45. Second is Kiko Pangilinan, 20. Third is Bongo at 15. Fourth is Lito Atienza, 11. Fifth is Willie Ong, 09. Sa rest of Luzon, number 1, Tito Soto, 41. Number 2 is Kiko Pangilinan, 19. Number 3 is Bongo, 17. Number 4 is Lito Atienza, 13. O Willie Ong, number 5, 10. Sa Mindanao, number 1 si Tito Soto, 43. Number 2 si Bongo at 31. Number 3, Kiko Pangilinan, 16. Number 4 is Lito Atienza, 4. Number 5 is Willie Ong, 06. Og arita sa demographics, tato pa arita sa strata, sa class. Sa ABC, muna siyang mga dato ngadto sa arang-arang, no? Si Marcos, ang number 1 is Lenny Robredo, 29. Sa ABC, ha? Number 1 si Lenny Robredo, 29. Number 2 is Marcos, 23. Number 3 is Ping Lacson, 19. Number 4 is Manny Pacquiao, 16. Number 5 si Isko, 12. Mao ka na ang top 5 na. Ug arita sa Class D, si Pacquiao mo number 1, 29. Number 2 si Marcos at 28. Number 3 si Isko at 27. Number 4 si Lenny at 20. O number 5 si Ping Lacson at 17. Sa E, muna ni kinapubrihan, number 1, Pacquiao, 34. Number 2, Marcos, 21. Tabla sila ni Isko Moreno, 21. Sunod, ang number 4, si Lenny Robredo, si Ping Lacson, 18, number 4. Number 5, si Lenny Robredo, 16. Mauna ang sa demographics. Arita sa age range, sa ining edad og 18 ngadto 35. Kinsa may number 1. Ang number 1 sa edad nga 18 ngadto 35 si Lenny Robredo, 36. Number 2 is Bongbong Marcos, 29. Number 3 is Manny Pacquiao, 24. Number 4 is Ping Lacson, 23. O number 5 is Isko, 14. Katapusan si Isko. Sa range 36 years old ngadto 49, gikan 36 ngadto 49. Ang number 1 is Bongbong Marcos, 43. Ang second is Manny Pacquiao, 39. Number 3 is Ping Lacson, 34. Number 4 is Lenny Robredo, 31. And number 5 is Isko Moreno, 27. Katapusan yapon Isko. Sa 50 years old to 65, ang number 1 is Ping Lacson, 43. Number 2 is Manny Pacquiao, 39. Number 3 is Bongbong Marcos, 28.
Number 4 is Isko Moreno, 24. O number 5, Lenny Robredo at 22. Muna ang survey na gihimo meaning road to Malacanang. Pero kinsa namin nagtingugon? I don't know. I cannot hear it. Nga naman na, sir, nga daghan mga areas nga di mo gawa si bato. Ay man. Kana ba na may mga areas din nga di mo gawa si bato. Seldom ra man ko makadungog ni mga mag-mention ni bato. Top 5 ang ikuan kining sa demographics top 5. Oh. Wa masud top 5 si bato. Sa uban. Okay, alright. Sa demographics age wa masud pero ari ka diri sa kuan sa ilag yung tanan apil si bato, apil gani si Gonzales ug si Lodi. At si bato is number 6. Pero narina sa kuan sa demographics age range top 5 ra mo gikuha. So, mauna ang parbi kitahay o tuo mo kining dili sa tuwa ni bisita si Isko Moreno o nakumana ang iyang pagbisita din sa Subo o kadlaw man ang iyang pagbisita din Yeah, over the weekend. Muna gitawag nga listening tour. Ibisita sa Barili, Dumanhog, Malboal, Karkar, Talisay, dili Cebu City, natong Friday ug Saturday. Ang mayor ni bisita usap si Mayor Isko. Micro and small and medium business employees, business process outsourcing workers, o iyang gitawag iyang visit og listening tour lagi. O murag iyang kauban pirmi mo si Congressman PJ, no? O mura og i-consider sa One Cebu si Isko na mo ilahang pero di pa final, i-consider pa lang si Isko na mo ilahang paluyuhan, tingalig mo ilang paluyuhan a presidential candidate this coming election pa May 9. O kana ang atong naibawan kay murag sa pagkakaroon tingali o di pag sila mo decide ang tanan god ariman mo decide sa Nobyembre 16 kay tingali o aton lang dito ang pagsulti tingali og si Kwan tingali og si Inday Sara pagkauna-una niya na mausaban mo na na mulansar pagka-presidente o vice-presidente pa mausab ang kamada. Okay, kanito good guns di ako nakita kini banggi murag advertisement na tingali ni negosyo box to the max, no? Inakakuha ni kang Joey Concepcion pero ang di na ko masabtan is di ay kuandere, for example ginaghanon man ni sila ang percentage sila ang nabakunahan kons na okay lang ko sa Valenzuela City 78.63 vaccinated so full-fledged tingali ni Malabon 72.10, Navotas 80.37, Manila 97.72, San Juan City is 196.85. Yun sa nag-ihapon. I don't know. Mandaluyong 151.26%. Kung sa mana, di apay laghang sobra sa 100 direct. Si Kwan, Marikina City, 105.87. Maybe because there are some LGUs in Luzon who already accepted or vaccinated people who are not residents as long as they're working in the area. That might be one of those reasons. Karif lang. Yeah, maybe, no? Kaya di ko sabot ni mga nining ang tulo di ay 90% above vaccination rate. Ang ilaha din ikon is gisuat there is Pateros 126.18. Ang pasabot niya na kuno 90% above vaccination rate. Natural, ang 90% is
Kultur, redukas 100%. Anong abot mga 126? O tingay itong imong explanation. Ang inunad ko. Ang labing minus sa nila cons is Pasig City, 70.88. Ang nagsunod is Makati City, 74. Caloocan City, I'm sorry. Caloocan City at 68.84. Mo'y kinaminusan niya ni sunod ang Pasig City at 70.88. Kunya Makati City at 74.88. All the others are more than 70 plus. So, tagas, 35, pamantigay itong atua kon. 35, matigay ng San Robisayas, 25 ba ito? Umani akong nabasahan hapon. Seryoso lang. Natin panahon di kon? Yes. Okay. Alright. Alright. Ato na ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong kinabuhi. Kay ang bayad sa pagpakasala mo ang kamatayon ug ang gasa sa Dios mo ang kinabuhing way katapusan nga na kang Kristo Jesus atong Ginoo. Roma 6:23. Tungod kay kita makasasala sa pagkatao pa lang nato gikan sa sabakan sa atong inahan, kita naisip nga mga patay. Sa Salmo 58:3 nagingon, ang mga dautan nagpabiling dautan sa tibok nilang kinabuhi. Bakakon sila, sukat silang pagkatao. Mabot kita dinhi sa kalibutan nga namatay sa atong mga sala o sa atong pagkinabuhi. Gipasagda nato ang sala nga magpabilin ka nato. Tungod nini, way katarungan nga kita makapuyo sa kinabuhing dayon uban sa Ginoo. Kay wala man kita'y buhat nga makahimo natong takos alang nini. Apan salamat sa Ginoo tungod sa iyang dakong gugma kanato. Iyang giula ang iyang kinabuhi aron kita mabuhi diha kaniya. Walay si bisan unsa nga makatugkad nining maong misteryo. Dili kita takos ug igo lamang kita sa pag-ingon. Ginoo, salamat kayo sa imong gibuhat alang kanato. Usa kini katalagsa og grasya. Maigsoon, mo kini ang ulong nga naghatag kanato kinabuhi karong adlaw. Magampo kita. Langitong amahan, ang imong gasa way makatupong sa kabililhon nini. Ginoong Hesus, imong gihatag imong kinabuhi aron ako mabuhi. Daghang salamat sa imong gibuhat alang sa among kaluwasan. Amen. At samahan sa anak ng Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalang ko. Pulong ang kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo ay nagtapos sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa CORGS Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma, Nanay Dayan, and Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Odell, Sir Raymond, Sir Bruce, ug dire sa studio si Ferdy. Ako si Malu Inakanda Tabar. Ako Sans Manny Del Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag na nagsugid sa matuod, nadagan sa anghit ako. Usa ka pagtuo